Sanitize sa mga kamot, iwas gunit sa mga butang. D. Distansya 2 ka metro. A. Alamin kung sayron ang tinuod nga impormasyon. D-I-D-A. Together, we can be the solution. Usa ka pahinumdom gikan sa probinsyal ug munisipal nga panggamahanan sa Davao de Oro ilawom sa pagdumala ni Big Brother Governor JV Tyron Uy sa pakigalayon sa DOH, USAID, PCOO ug IATF. Servisyo Oro mismo. 97.9 Broadcasting from the heart of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Nabunduran. This is 97.9 AFM. AFM. Maayong adlaw mga higala, lubag radio, paminaw sa programa para masayot ka sa mga pangkitabo. Kung asa ka mo dapig sa walag tuo, dali na makisayos, dali na makitabi. Kaya po kining katabang sa atong alaw-alaw nga panginabuhi. Kauba na tumigala sa kahanginan, Tiyamara ulong tao, kagawad alam soto. Kauba na tumigala sa kahanginan, Tiyamara ulong tao, kagawad alam soto. Dali na makisayo, dali na makitabi. Kay dako kining katabang sa atong alaw-alaw nga panginabuhi. Direksyon, dali na tukikunta mga kagaran sa atong katingbat. Inspirasyon, servisyo tunay para sa lugar na atong gidapat. Direksyon, pagtuki, pag-usay sa mga problema sa atong barangay. Direksyon, balansing komentaryo para sa mga tao. Alupad sa kahanginan ng balitang dapat masayran. Kini ang programa nga wala yung gidapigan, maong dali na makisayod da. Lubaga na ang radyo ug paminawa ang programa ni Nakagawad Alim ug Chairman Raul. Balansing komentaryo maong paminaw na cool. Uki-untang mga katikaran sa katilingban. Serbisyo nga tunay sa lugar nga imong gidakan. Husayon mga problema sa barangay. Palambuon, palabungon, butang nga makahapsay. Sa kauras panagisgot sa kahanginan. Duha ka taong buutan ang tandem sa kahanginan. Daghan kag makutlo, balitang sa imo mutudlo. Kung say dapat lihok mo sa panahong lisod kaayo. Daghan kag makutlo, balitang sa imo mutudlo. Kung say dapat lihok mo sa panahong lisod kaayo. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki ug paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa gikan sa mga personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao ug Councilor Alim Soto. Interaksyon. Alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. Ug karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao ug Councilor Alim Soto. Maayong buntag sa tanang atong ka AFM, ang sa tanang maabot ani atong istasyon karong buntaga, ilabi na sa lungsod sa Nabunturan, sa 28 ka mga barangay. Ang ato ang programa karon mao ang interaksyon, ang katikaran sa kabarangayan karon.
Kumusta na mong tanan? Sa mga naminaw karon, labi na si Rene Tagalog, kaibigan, dyan sa Purok 17. No? Magandang umaga. Umagang kay ganda. Rene Tagalog, good morning o ilabi na sa imong pamilya. Good morning usab! Sa ato ang kanunay nga nag-tune in sa ato ang programa diha sa ilahan ni Ma'am Emma Tan. Morning Ma'am ug happy ko gapon nga nakita taga. Yan, good morning ug amping mo kanunay. Yes, this morning is today is February 24. No, adlaw Miyerkules atong pagtimbaya sa ato ang mga leaders, mga leaderes diri sa ato ang lungsod o sa atong probinsya. Good morning to Kuya Gov or Governor JB Tyron Uy. Maayong buntag po. And salamat kanunay sa imong pagtubag, no? Anytime pag-text approve ayon. Or of course, good morning to Vice Governor Maricar Zamora. Maayong buntag po, ma'am. And good morning to Congressman Roel Peter Gonzaga. Kahapong adlaw di ay ato ang pag-congratulate sa Barangay Manat. No, kay naay adunay ang gahapong adlaw nahitabo ang turnover sa bleacher, mga bleacher o stage. Gwapo kaayo ang ilahang stage dito. Gwapo na kay ilahang gym kay nanay atop. No, nanay atop, napagoy mga bleachers. Unya, ning gwapo na gyud ang stage. Gikan gana sa atong panudlanan, sa atong kongresista. Kong, salamat kaayo. Mabuhay ang Barangay Manat, ang tanang Manat nun, hastang lipaya gapon, ilabi na si ang nag-MC gapon, ang kugihan kaayo nga kagawad, Loren Obeha Galagala or Loren Galagala Obeha. Yan, what? Good morning ug sa akong partner gahapon sa sayaw, si Ma'am or si Kagawad Betty de la Cruz. Yan, Kagawad, na wala ka ba na na pamaulan sa ato ang sayaw kahapon. And good morning usab sa katauhan gina sa tanang katauhan, labi na sa ato ang Kapitan Melchor Esperi sa Manat. So again, mabuhay ang Manat, mabuhay ang Barangay Manat, ug congratulations and thank you kaayo sa atong kugihan nga Congressman Roel Peter Gonzaga sa iyang pag-apod-apod sa iyang budget ngadto sa lungsod, sa dili lang lungsod sa Nabunturan apan sa kinatibukang Distrito 2. Thank you po. And good morning sa ato ang mga board members. Ako pong pagtimbaya sa ato ang first board member Papa Gov Chungki Uy nga usa-usab sa ato ang ginatuuhan nga maoy Papa Gov tungod kay ang iya usang kasing-kasing andam mutabang o isang text lang tubag dayon. Yan si Papa Gov Chungki Uy. Board member Binsay si Kuya, nakita mi gahapon no ang very supportive, very maalagaron, very active nga board member diri sa atong Distrito 2. Walay lain mao kana si Vilma Santos ng Nabunturan o ng Davao de Oro na gyud Mars. Ikaw na gyud na. Yan, Binsay, board member Binsay si Kuya, and kauban gahapon ang iyahang pinangga usab sa kapikas sa kinabuhi si SB member Francis si Kuya. Maayong buntag po sa ato ang mga active nga mga public servant. And good morning to board member Raul Caballero, board member Macario Humol, and to board member Chris Caballero diri sa atong Distrito 2. Sa tanang board members, diha labi na sa Distrito 1, maayong buntag kaninyong tanan. And of course, ang ato ang pagtahod sa atong halangdong mayor Chikay Amatong, maayong buntag po mayor. Sa atong pagtahod sa atong vice mayor Rodel Balili nga naapod gahapon no, nag-adto, nag-represent kang mayor unya hapit jud ka kasayaw vice, wala lang natuman kay wala na tuman ang bidding. wala na hitabo. And ang amo ang pagsayaw unta sa tanan, sayaw sa tibuok kalibutan, tibuok Manat. Yan, good morning Vice. Og ang ato ang mga kaubanang SB members, maayong buntag.
labi na sa ako ang partner sa pagpanerbisyo pod dinha sa Hawanan sa konseho. Good morning to SB member Bonbon Arangkon. Gahapon na si Bonbon, no, nag-adto usab sa turnover. Kauban ako gahapon si SB member Bonbon Arangkon, SB member Francis Sikuya ug SB member Juvie Mandin. Maayong buntag ug gahapong adlaw. Yes, gahapong adlaw maugayod ang pagkitaay sa mga public servant, no, mga public servant kay ingon ana man na igsoon magsinuportahay kita matud pa dili nato maangkon ang kalambuan kung wala ang ato ang usag-usa kapag sinuportaay. So good morning labi na sa atong walop sa serbisyo. Bye. Dito na lang ko kang palawagan ning ako aron bay. Dito na lang ko kang SB Bonbon mo sabay kay muli mi yung hapon na. Bye, Carlo Angkla. Yan, good morning and after sa program mao na ato ang paghulat ko kay after sa to program nga 8 o'clock manaog na ko dere. Thank you. Good morning usab sa ato ang kaubanan SB Ivy Humol, SB Darwinton, ang ato ang kapitan gayud sa Manat nga maoy lugar gahapon sa pag-turnover sa bleacher o sa stage, no, og of course Kapitan Melchor Esperi Kap, kumusta na ka Kap? Unya ang ato ang tatay sa konseho, Tatay Felipe Masambo, madyaw na adlaw tay, og ato ang SK representative sa diri sa lungsod sa Nabunturan, James Carlo Tanduyan. Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuunan sa akong mga kaubanang mga public servant. Karong adlaw sikay-sikay ta kaya aduna kita aktibidades with mga kapitanes, no. Sa murag wala naman ko naanad nga dili mag face mask. Ako ra man koy isa ingon pa akong igsuon. Pag ako lang isa pwede ra ko dili mag face mask. Pero wala ko naanad, face mask lang ko. Wala na ko naanad. Yan. Good morning of course ato ang assalamualaikum sa tanan nato mga kaigsunang Muslims. Imam Basit Basar, kumusta na mo diha Imam? And sa tanang naminaw karon diha sa mga kaigsunan Imam, maayong buntag ug amping kita kanunay. Madyaw na adlaw kanaton ubos sa tanang IPs. Especially sa ato ang representative sa IPMR, Tatay Felipe Masambo family, maayong buntag usab sa ako ang mga batchmates. Hello, kumusta na mo? Maayong buntag na murag na busy mo ba kaning ato ang SDS or Run Sara Run, busy mo, no? Nakita na ako na ang inyong kabisi. Sensya na mo nga musin lang ko usahay kay kanang musin ko na ako'y ginabuhat ana na ako'y ginasulat panagsa mo sambit ko diha kaninyo. Good morning sa atong leader sa SDS. Ang ato ang aktibidades kanabang aduna kitay grupo karon nga dunay nagpara kanang kaparehan na makita ninyo nang dako kay nga billboard Run Sara Run. Mao na ako ang mga batchmates, no, na busy din ha kay pagpa-Run Sara gid ni sila labi na nga kani si Marina Moral de Brase, no, active kaayo nga motubag sa ato mga pangutana kay kanunay gid ni silang maminaw sa sugod pa lang anaa gyud ang ako ang batchmates ug dako kayo ng pasalamat namo ni Chairman Raul Luntao na karon si Chairman, no, ato lang ginahulat. Good morning day partner, pag-amping sa imong biyahe paingon dinhi ug good morning usab sa ato ang kaubanang batchmate akong parente Mila Melendres Azur. Hello dia sa mga Melendres, Mensidor, mao kana akong mga parente. And kay Baby ug kay Dudong, morning mate. Ako lang ni ipahibalo kanimo mate nga ang ato ang phone nga ginapangita wala pa di ay kay ginausab nila nga mga aktibidad napa sila giusab nga mga instruction or mga guidelines nga ginabutang
no? Adunay gihulat pa po nila ang regional president. So don't worry kay kung naana na ang form, ako lang isulti din kanimo, ako ipahibalo tungod kining gahapong adlaw naghago in town ang ako ang batchmate nga si Bibilin Amper og si Agaw Mila Azul. Ngita in town sila form abi nilag na as munisipyo. Wala pa no. Sa ako nang giingon nag-organize ang mga OFW diri sa Nabunturan. Sa lungsod sa Nabunturan only, no? Lungsod sa Nabunturan tungod kay gusto nila adunay tapok sa mga OFW. Gipanawagan kana ni Sir Charlie Calotes o Purok 18 kay dati man po ni siyang OFW. Unya pagtawag nila sa kuang pwede ba daw na ako ma-announce, pwede ba daw na ako ipahibalo nga kinsa tong mga OFW dati bisan siguro 10 years na mo nga naging OFW, no? Ato lang nang klarohon pila ka years o kanang labi na nga kanang inyohang pamilya na OFW lang gihapon karon nasa laing lugar. Unya naamo diri ikaw ang asawa, ikaw ang bana, pwede daw mo appeal ani, pwede daw mo magpamembro ani. Unsa may katuyuan nganong magpatapok daw og OFW ang mga OFW tungod kani mga igsuon nga sa nagkadaiyang lungsod, labi na diha lungsod sa Montevista. Nakita ninyo ang kalihukan sa OFW nga gidala ni Ma'am Riza Castillo, no? Aduna na sila grupo ni ani unya ngano mga dili man nato matapok diri sa Nabunturan nga ang president sa Global OFW wala may lain kundi ang akong magulang igsuon. So mao na igsuon ang atong katuyuan kay basin ba ug naay mga benepisyo, adunay mga kalihukan, labi na nga itukod na ang Department of OFW pero ako lang nang pahibalo ninyo nga wala nag-after na ako igsuon, dili siya nang magbabad siya ng opisina. Ang iya nga pagtabang lang gayud tungod kay isa pud siya ka OFW. Daghan kog OFW nga mga parente, labi na akong mga igsuon, labi na si Ate Gemma, si Ate Marife, ug akong bayaw si Ate Hannibal, no? Naayo din na sa langyaw nga mga lugar. So nganong nagsuporta ako tungod kay ila akong gihangyo kay dali lang kita kung nakita ninyo adunay mga Zoom conference din sa Facebook unya katong mga about ana ka ng mga pwede manglarga og laing lugar andi wala ka larga wala ka dayon inana na ang mga gitabangan ni Ate Gemma no unya naayod si Sec Bello nang nagtabang sa mga OFW. So usbon ako nawagan sila din sa lungsod sa Nabunturan only sa 28 ka barangays. Kinsa tong mga OFW dati, kinsa tong adunay pamilya nga OFW, adunay panawagan nga adunay organization, adunay tapok. Dili tapok kundi aduna sila plano no. Pero nag-istorya mi atong February 21 ni Sir Charlie. Murag adunay representante lamang sa usa ka barangay sa pagtawag sa meeting kay di man pwede ang tapok. So ang murag head sa kada barangay mao nay magpahibalo sa iyahang kaubanang OFW diha sa matag barangay. So mga kaigsunan ayon ninyo nga unsa ni but importante ni para sa inyo kay kaning unsay naay benefits para sa mga OFW inyo kanang madawat. So ana lang pahibalo lang kay tungod alaing lugar aduna na organization sa OFW. So ato pong buhaton diri sa lungsod sa Nabunturan og salamat kaayo sa nag-organisa og nag-initiative ni ana no sila Sir Charlie Calotes. Good morning and ako nga tiwason ako ang mga batchmates nga nalinaw gid karon labi na kang Nanay Jocelyn Dildori. Nay, kumusta na sa tatay nay? Kumusta na din na og regards kan sa inyong duha. And of course, ito ang mga batchmates usab nga si Dudong Gomez, Honora Ontilla, si Lucy Pancho, yes, and si Flory Bacroya, si Bernardo Braga, labi na sila Nanay Asun nga kanunay naminaw kanato diha sa Barangay Linda. And of course, si Genevieve Gaon, Munyon Tahor Hisma, si Esmerna Fe Omega diha sa Barangay Tagnokon, Kimam Sario Angostura, sus kung makakita lang mo
gahapong adlaw sa pag-turnover dito sa Barangay Manat nang nayaw ang mga taga Manat Elementary School o Manat High School. Nakita gyud nako ang akong batchmate nga si Ma'am Sario Angostura Nuneza. Lami kay mo kiay unya dili ni siya ka klikay kay ako yun siyang gi-video. Wa pa lang nako na post kay dakhan kay kog di trabaho ganiyang alas 4 pa ko nag-start unya. Wa pa gyud ko nahuman mo nang wa ko ka-post ma'am no. Congratulations ma'am Nuneza ug labi na sa tanang teachers sa Manat. Lahawd kay sila manayaw. Unya abi na ako to og na ay pa-contest kay tagaan og first kinsay mo daog sa contest kay nanayaw lagi unya ang high school ug ang central apan gitagaan na lang sila og swerte kay congratulations yata gitagaan sila og tag 7,000 each group ni Congressman Ruel Peter Gonzaga og ni board member Binsay si Kuya. Oh, swerte kayo. Palakpakan na to atong mga maestra nga hawd kay magiling-giling gapon ug mga isuon na amaze pug ko atong bata nga nagtrumpet, naggamit siyang trumpet no, iyang gitugtog. Gwapo kaayo ang iyang tugtog unya. Sa while nagsigug og tan-aw niya, nahinumdum jud ko sa akong igsuon nga si Dodong Soto. Yang gagmay pa mi, elementary pa mi. Si Dodong Soto mao bitaw nang hidako na iyang lips, makita ninyo nga kisabol lips kay na akong igsuon. Mao na kay tungod sa gikan siya sa elementarya kada tugtog, kada flag ceremony, kada tugtog aning bayang magil. Siya may tig trumpet, tut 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 ana. Mao na nga nainumdum ko gahapon sa akong igsuon nga wapo man dahil ni paminaw ning trumpet no nga kana nga talent ba nga ikaw hawd mo kana bang trumpeta hawd ka mo nana kay gwapo kayo ang iyang gitugtog mo to nga congratulations sa Barangay Manat daghang kaayo mga gwapong talent no og nakita nako gahapon ang ilahang mga kabatan-unan labi na ang mga teachers nga hawd kayo manayaw. So good morning again og Ma'am Nuneza, please inuod jud ba hawd kay kamo kiay and of course kang Fepitang Orcula ang nanay iking diya sa rector ug of course ako ang mga parente Lagura family, Lola Patring ug si Inday, musta na mo day ug si Rubina Bastatas, Latumbo family sa Purok 4 extension. Good morning kaninyong tanan diha labi na kang Daisy, kang Inday Regalado. Salamat sa kanunay nga paminaw. Purok 9 officers and Lita Asyon, Delia Domingo, Lorna Baliga ug si Digna Buhawe. Maayong buntag ug ako pong pagtimbaya di ay sa tanang naminaw karon sa tanan natong mga kapitanes sa kinatibuk-ang 28 ka kapitans Kapitan Leopoldo B. Lamisahan gahapon nga dawa nadunggan nato ang ato ang kapitan no Leopoldo Lamisahan. Maayong buntag kap dinha sa Barangay Anislagan ug gahapon mura siya og tungod lagi kay gibawal wala na kita yung mga barangay assembly mao tong inato ang iyang pamaagi mga isuon no ang iyang barangay assembly gipamaagi niya dinhi nga alang sa pagpahibalo sa tanan nila binasa katawhan sa Barangay Anislagan nga mao kato ang mga panghitabo, mao kato ang mga nahitabo, mao kato ang mga project, mao kato ang mga unsa pa man ang mga plano dinha sa Barangay Anislagan gipahibalo kanato kagahapon. Salamat kaayo ni Kap Leopoldo Lamisahan. Adunay nakadaog pero kaon ako diri sa computer kay ako inalista na pero wala man ako na ano tanan no. Mayong buntag magbasa sa ako sa FB Live no. Good morning SB na nasab ko watching from New Corilla. Salamat to Angelito Animas. Good morning sir. Jen Prado Itlion. Good morning Chairman Raul ug SB Alim ato pang yulat si Carl. Yan. Hello. Hello, naba ko diya. Ani kining live mga igsoon no. Karong buntaga igsoon atangan nato. Atangan nato ang
live via phone patch. Balo ka mag phone. Yes, mami papinaw na to ang tingog karon sa ato ang general manager sa Nordeco. Aduna mo'y mga concern, aduna mo'y mga pangutana, text lang sa 0966-357-9572 or 0931-751-8897. Pwede mo manawag, no? O diri sa akong number sa 0947-308-1657. Tawag lang mo sa concern ninyo kay atong pagaisgutan karon, atong pagaibalaan, atong masayran karon unsa na ang ato ang sugang dagitab, unsa na ang Daneco, ang dating Nordeco, ang dating Daneco. Yan, at nga nato karon si General Manager Dodong Soto or si Mario Angelo Mensidor Soto. Ulay di pagdapig mga igsuon, ako ng kinakusgang igsuon, akong kinakusgang partner sa pagpanerbisyo. Good morning to Jen Prado Itlion. Yes, again, ana po ang ato ang mga suking tigpaminaw, suking nagatanaw nato ang ato ang si Ma'am Risa Jane Nagumo. Ohio Idol, Ohio Ma'am Risa Jane. Have a blessed day ahead. Watching from Tokyo. Yan, naminaw sa to si Ma'am Risa Jane Usbonako, isa po di siya ka OFW, no? Isa ni siya sa kauban sa akong ate Gemma sa ilang kausa about aning OFW o siya naga-base sa Japan, Tokyo, Japan. Isa po ni siya sa mga leaderess nato atong masangpit unsa man anaa si Ma'am Risa J. Nagumo. Thank you kayo ma'am sa inyong pagtinabangay, labi na pagsuporta ninyo sa inyong kausa sa tanan sa global or OFW global nga gipangunahan sa akong isuon, while lipod-lipod igsuon gyapon nako Ate Gemma Soto. Good morning ug God bless. God bless po. Maayong buntag SB Aling Soto. Keep safe lagi. Yes, amping pod kanunay akong silingan diasporog Gis, mga Kainya family o gikan kang Maybel Respeto Kainya Banyares. Morning amping kanunay. Walop cons alim solbad na ang purok uno. Yes, thank you kayo. Good news. Karong buntaga nagpahibalog yun ang atong walop sa serbisyo. Dili lang walop sa nabunturan native trees enthusiast kundi sulbad na daw kung naminaw ron lumiraw ron ang mga taga Parok Uno, Dodong Tanyo family, Gunod family. Thank you Lord. Aduna na kasulbaran sa atong ginahandom gayud nga problema nga kasulbaran diha sa Parok Uno. So thank you. Believe yun ko ani akong partner po sa panerbisyo, si Attorney Walop Carlo Angla. Kay isang text lang, isang tawag lang, automatic mao kana si Walop by Attorney Angla. Salamat kaya. Salamat gyud kay hangyo gyud ko pod nga isip kaubanan ana wala may problema og mohangyo ta magpatabang ta tabangi ko bibigay murag first time na ko ni unya naman tay alam pero mas gwapo gyud tong iba na talaga ang may alam talaga. So Carlo lang ang malakas, Carlo Angla mao kana nga bay pero dili ko kauban ha, di ko kasabay dito na ako kabonbon kay manguli mi yang hapon. Good morning og happy listening to one of my double cards sa among pinakagwapa nga Doki Doc Tess Iniguez diha sa Tagum. Good morning Kap. Ay, good morning Kap. Nakita nung gunagawa akong partner. Partner, dali na. Good morning Chairman. Good morning again Doki. Love you Doki. Salamat sa ating bonding. Salamat sa ating fellowship. Yan, always pretty pa rin si Doki. Isa ni siya sa katong kung kinsa tong nakakita sa video sa amo kay no. Kani ako mga barkada sa Tagum. Usbon ako ha. Kani sila mga kanang how jud ni sila sa tinuod lang saludo ko labi na sa among President Marie Isales Torres, si Diding ang tag-iya gayud ug madto mo og pantukan ha SeaWorld, ligo mo og swimming pool. Bapo ang view dito na ay
cottage sa tunga dili ay sa nasa dagat. Ayan, adto lang mo sa SeaWorld mao ni ang nagtagiyag tagdumala among president. Kani akong mga barkada mga igsuon, hawd ni sila sa ubang butang apan sa usa ka butang manol ni sila ay saba doki manlibak ta. Yan. Dili man ni sila kabalo mo sa cellphone daghan nami. Ay hashtag ko manol ko aning gadget. Naminaw po ron akong manghod si anami klaro. Igsuon good og naminaw po kinsa marong naminaw sa mga manol sa gadget. Mao tong nahitabo nga perte namong sa muka kay gitudloan ako sila unsaon sa pagpindot, unsaon pag live. Mao to nga thank you kay sa mga nananaw no kay wa man na po tuyo daghan man dayong nananaw ato. Nag-trending daghan kaayo. So okay, regards to everyone and then meron akong pinost. Yes, sige day. Sige day. Sige man. Yes, hello. Meron akong pinost daw peace kay Jane Banyo. Tama na ba ko? Oh. Meron akong pinost sa group chat natin, The Barcats. Good morning, Sir Juanito Aquino. Good morning. And yes, salamat sir sa kanunay o thank you sab thank you sab Crescente Tanyo. Good morning all the member in station. Salamat Dong, naminaw ka ganiya Dong, no? Good news kay matud pa ni Attorney Wallop. Okay na ang Purok Uno. So siguro one of these days ipatawag mo na mo or baka next week, okay? So Sanit Bitor day, kumusta na ka day? Nagkagwapa lang gyapon. Sanit Bitor, gwapa o good morning. Good morning, congrats. And yes, Lorenzo Maranan, morning mate. Namina mi diri sa palengke na ako bisita si Jongjong Maranan, anak nako si Lawrence, pag-greet sila. I-greet gid nako ni sila mate kay labi na diha sa Agura Market, no? Good morning kaninyong tanan, labi na sa akong classmate Adon Maranan, Adenden, si Lawrence, gwapong anak sa ako ang classmate. Good morning og si Jongjong naminaw ron og sa tanan, gulayan, isdaan, karningan. Maayong buntag kaniyong tanan sa manukan, sa gulayan, sa itlogan, maayong buntag. But bago ko mo padayon, Chairman, partner, timbaya ko sa partner. Yes, good morning sa tanan, mga suking tipaminaw sa itong programa kaming buntaga ang interaksyon, ang katikaran sa kabarangay o katilingban karon. Malipayon na pud kita sa alay na pud nga adlaw, nga itong panagisgot o panag-uban. And yes no, nauban na nag-start na ganina late gamay kay naatay gihapit mga higala. Apan napadayon gyapon ang atuang pagpaminaw sa atuang programa and of course ang atuang kalipay nga daghan jud ay puy nagapaminaw sa ilahang mga balay. Good morning, good morning, good morning, good morning kaniyong tanan. Yes, SB partner. Good morning again to Ann Bugsad Magbutong. Hello Sir Alim, good morning Ann. Thank you sa atong friendship pag kanunay kita magkita sa gospel music pero wala man gitugtog ang atong mga paborito ganina. Sige lang, ulat na pud taugma. Gikan ni siya sa Kuwait. Good morning ug amping kanunay Ann Bugsad Magbutong. Naa ni siya karon sa Kuwait. Ayan, good morning og of course akong palanggang manghud. Good morning Hurot. Labi na sa akong ambungan og mapinanggaong kaayo nga igsuon ato yun ni Alim Soto. Love you always. Love you too. Maayong buntag Hurot. Ang sending best regards. Palihog ko ni Manoy og kontak kay di na ko kay sa smart ra nako siya makontak kay amo na unta siyang i-phone patch karon apan dili na ko makontak ang iyang smart ang iyang smart. Thank you ama, please follow up. Wala ko laing contact sa iya. Yan, thank you ama. Good morning Kagawad Alim, ako yung kumaring Marisa Namugad. Maring, good morning og salamat kanunay, amping kanunay. Morning Diagaw! Big A! Yes, good morning Big A. Yes, gikan ka na sa atong tag-iya usab sa atong tagdumala diri sa ato ang please diri sa atong station. Please kung ingon na sa smart lang siya magtawag, no? Dili ko pwede katubag sa iya sa Globe, nanawag na siya. Nanawag for a while for a while. For a while kay karong buntaga akong usbon na ako madunggan nato ang tingog
sa ato ang general manager sa Daneco or Nordeco, ang dating Daneco. Unya atong sayron mga igsoon kung unsa may mga panghitabo for a while kay akong Yes, CKSB partner. Karong buntag mga higala, makahinabi na to sa kahanginan ng atuang General Manager sa Nordeco para po sa mga dugang kasayuran o katikaran sa atuang sugang dagitabnon mga higala. Siyempre kauban gyapon nyo din sa Sibiana na sa atuang 97.9 AFM kinigihapon ng SK Chairman Raul Luntao kauban na SB Alem Soto. Padayon ta nga magsibya mga higala para sa inyong mga impormasyon. So right no, tama kay mga higala taod-taod. Makauban na to ang atuang General Manager Lai Bayapon Patch, General Manager Mario Angelo Soto sa Nordeco. Why lipod-lipod ang ako ang partner. Partner sa pagpanerbisyo, bisan pa man wala na siya sa politiko, apan sa laing aspeto, naalang gyapon siya andam ug nanerbisyo lang gyapon. So, good morning Gaw, maminahon nato ron taud-taud Gaw. Si Dodong Gaw and then thank you kaayo sa kanunay. Maayong buntag sa tanan mga kababayan diha sa nabunturan sa Purok 10 among manghod Erwin, Abner ug Gemma ug sa imo SB Alim. Yes, Silingan, Mabel, good morning ug good morning usab kang Gemma ang abtik ay sekretary din sa Purok 10. No, Gemma kainya, si Abner ug si Erwin. Maayong buntag. Good morning, Chairman Rose. Thank you for watching again. Salamat kay sa tanang mga Purok Chairman. Maayong buntag labi na sa 18 ka purok diha sa barangay Mainit og sa tanang parent teacher, parent leader sa 4Ps. Maayong buntag. Hello, tapas okay. Okay no, so ato sang i-connect. Okay. Alihog ko ka. Usbo nato no, atong dunggon karon atong paminawon. Good morning ya, ang amo ang pinaka very supportive nga barkada sa Dabarkads. Thank you kay sa cake ya. And yes, good morning. Live na sa linya atong General Manager sa atong Nordeco. Good morning, sir. Hello? Hello. Hello, Part? Part? Hello? Yes, hello. Nawala man, no? Okay. Hello. Yan, nawala si General Manager, no? Atong usbon og mahulaton nato ang iyang tawag again. Yes, nawala sa linya. Yeah, good morning og usbon ako. Thank you sa pag-cake. Thank you sa kanunay nga suporta ug gugma sa Dabarkads ilabi na katong pag-celebrate nako sa akong adlaw natawan, extended nga celebration unya ang cake ya. Ikaw na lay bahala na iya, murag di gud makuha, wala gyud magakuha. Thank you, kanunay, Mimi Star, ang amo ang isa sa members sa Dabarkads. And good morning, SB Alim Soto, God bless. Good morning usab kang Chairman Raul, gikan kana kang Congressman Abmer Aparesi. Congressman na ba niya siya, Chairman? Na-promote na di ay. Na-promote na di ay, yan. Oo, good morning, Mer. Oo, sa ato ang suking tigpaminaw po dahil sa may mainit, good morning. Good morning again, and yes, Edith Rafal. Good morning, SB member. Thank you for watching, Ma'am Edith Rafal. Good morning, kagawad. Hawod pud ka mo sayaw, nalingaw ko. Yes, gahapon, Chairman. Oo. Kani si Congressman ba, ako perminti binuangan. Dili, ang iyahana nga, lingaw-lingaw lamang. Mo to nga, gipasayaw ko niya, hadlok man nga. Sayaw rumaywa na ko. Oo. Yan. So, gahapon, nangayaw ang tanan, sayaw pag ko, kaya pasayaw man kong congressman. Pero swerte kay mo, Purok Chairman Buboy Arais, kay naman mo'y premyo. Morning kagawad, hawad pag ka masayaw ba, nalingaw ko. Yan, swerte ka kagawad, pero ako chairman, lingaw-lingaw lang po to. Palingaw-lingaw lang po to ako chairman, no, nga malingaw ang tanang tagamanat, ang tanang nananaw, kay basig nagtuo sila nga microphone ra ang nahibalan ako. Sayo pud ko nya, wala sila ni request og kanta. Makanta pud ko. For all watching from Mainitwad. Yes, good morning to Abmer Aparesi. Mera, taon mag-uban mi ni ani unya. Siyempre, kani si Abmer, tinghawd pud ni si Abmer. Ang ngayon mo politiko, kay murag congressman. Ang ngayon dito sa tinuod.
Good morning, ako po Gidaw. Good morning dong. Watching from Canada. Akong best friend, akong palangga ang barkada. Ug very supportive usab nga barkada si Honey Pueblo. Mao ni siya si Ako po Gidaw. Pugi man gyud ka dong, labi na nga magdala kag isa ka shades ug isa ka kalo pag abot nimo. Ganahan kay ko ana dong. Good morning ug amping kanunay, maayong gabi diya sa Barangay Canada dong. Paki-greet mi dira sa Purocotso, poblasyon sa mga Marabulas family ug sa Ayan Boyose, minaminaw sila. Hello, Ayan Boyose ug Boyose family. Ako sang i-check ha. Yes, SB partner, tuwa sang testingan og kontak ato ang General Manager sa Nordeco mga higala. Oo. Live na ka. Ikaw na lang magpaikalo pa ka, tuloy-tuloy ka. Hello? Yes, good morning GM. Good morning, Bart. Hello? Ano man no? Hello? Okay man. Hello? Bart! Pratanig. Hello, Bart? Madungog ko ni mo, Bart? Mic test. Mic test. Unsa kay itong pag-ingong mic test? Mic Okay test. ha. Sige ha, ako ato sang. Okay. Hello? Hello GM. Sayang. Sige mga higala, ato sang testing aga pangita og pamaagi ang ato ang makahinabi nato live on air ang atong General Manager sa Nordeco mga higala. Kuan ka sa cellphone, siguro sa cellphone na siya. Ron aduna kamoy mga concern sa mga pangutana, madungog ninyo o mahibalaan ninyo nya. Attorney Walop, do not sorry kay ako na tong gi-follow up gahapon ang ato ang dapat i-follow up. Nya ako nang gipasa karon didto nya karong hapon makuha nato ato ang gi-follow up. Yan. Okay na? Good morning. Mundra Nara, good morning. Thank you for watching. Julie Soto, good morning. Good morning, Gaw. Yes, ang isa sa mo ang member usab sa Dabber Cards nagtanaw karon. Good morning to Maria Arlene Colendres Castillo sa akong ginabalik-balik, one of our beauty tight list. Ikan gud sa nabunturan ang ating dating binibining nabunturan way back blank. Ana na lang nato Lin. Yes, good morning Lin, og thank you sa atong banding atong isang adlaw. Thank you kaayo. Regards ko sa limango atong ginakaon. Yan. So, usbo na to, nakakaroon ang ato ang General Manager sa Nordeco. No, ila contact na to og paminaw ta sa iyahang mensahe or not mensahe but mga pahibalo, mga katikaran sa atong sugang dagitab nun. Yan. Yes, atong timbayaon lang sa ang ato ang mga naminaw ron. Ang form, kung naminaw ta no, ang form sa OFW ginahimo pa. So magpahibalo lang ko diri kung pwede na ninyo kaon. Good morning again kang Ating no, Ating, good morning. O kang Rubina Bastatas, good morning SB Alim, good morning labi na din na sa Porok 4 Extension. Good morning labi na sa kang Manay Janet Aranaido. Nay, happy birthday for tomorrow. How old are you, Manay? Yan, Aranaido family, good morning. Mera Almeida Palace, good morning SB Mate, Alim and sa group of laagers. Stay safe always. Likewise. Hello. Yan na gyud. Kita na gyud nato ang ato ang ato ang General Manager sa Nordeco. Good morning, Pat. Good morning, GM. Good morning. Good morning. GM. Madungog pa ninyo? Yes, clear and loud GM. Madungog ka. Okay. Yes, GM. Okay. Pasensya na, Part kay nangita gyud mig paaging
makita madungog ka live kay tungod ang ato ang ginapahibalo sa katawhan, mahimamat nato karon via live phone patch ang ato ang kinakusgan gayud nga siyempre igsuon. O ang ato ang general manager sa Nordeco. Yan mga isuon part, go ahead, gusto pagtimbaya una part. Yes, good morning sa tanong ng mga kaisuna nato, mga members, owners na po na sa Davao de Oro, especially no? Ang mga leaders na po, may buntag na sa binigay sa inyo ang duha. Diha, grabe may puwas ng services mga musigang igsuon partner like. Ano yung tanong ng igsuonan? May buntag. Yes, sa mga buntag GM, okay kayo, clear and loud. Padayon GM sa itong mga pahibalo, sa ito ang Nordeco, imuha ang higayon GM. Well, labot lang nato ipaabot sa ito ang mga kaisunan, no? Mga member consumer owners, ang ako nato napasalamat sa ilang mga kanunay nga pag-ampo, kanunay nga pag-suporta, mas di pa man o tunay wala nato na no? Delivered nato ang services 100% tungod kay nagsige pakita o pangita o pamaagi kung saan nga madugangan ang ato ang crew, madugangan ang ato ang mga equipment, madugangan ang ato ang mga vehicles tungod kay no? Sabto na to nga ang kitibok ang pag-isa sa Daneco o Nordeco babot siya of 6.6 million square meters o di kaya 6.6 6,650 meters. Pinatibok ang linya na siya nga ato ang gina-maintain, ato ang gina-transfer. Muna siya mga kaigsuunat nga ikinipog suporta ninyo pagkasabot ninyo tungod kay aning 6,600 muna siya ang ginalibot sa ang mga crew even no? Emergency crew, no? Ay mga may tumbang kahoy, brand out, na palo ng lusangit, brand out, na mga langgam, brand out. Muna siyang ginalibot every now and then sa emergency crew. Wala dapat kayo katabang na ninyo, makita dahil ninyo ang fault na kanya ang kahoy o kung ating tawag dahil ninyo sa itong mga hotline numbers para mas damit nato sa masok na surprise ang ito ang mga emergency ang magsige o kanang kita. So ako lang ipaabot sa inyo at tungod ang gusto nato na may baluan sa tanan na kung sa kadako na ini nga ito ang praktisa na gila kaso niya amang goy nagpasiat mas gusto nila ang private nindot ko ng servisyo. So, dako yung guys baka nindot ang servisyo o advertise na to hindi siya nga baka of course, no? Nato ikalilong sa atap ni Ani sa Buitis man nga natulat gusto nila makuha pag-isa nato nga sila na kunoy pinigyan. Kung nasa tanan, ang Davao City kasi kung tanaw, itawag na ito na si urban place, urban city, of which parang sa nagkakitagbuko dito, ang ilahang area is puro na mga buildings, puro na structures, wala kayo makita, nagkakahuyan. Unlike sa ito ang area, ang Nordeco Incorporated, naasa mga 70 to 80% kakahuyan. Muna nga naglisod ka o huna-huna nga nung maka-ingon sila na mahatag ng lindot service at ma-privatize na. Kung let's say granting ilahang kastuha na panahon ilahang no invest sila ibang maayon siya tanan. Ibig sabihin, ang kanilang gasto pinakanan ilahang ng ipatong nagton sa member consumers na bilig tinuod baratura at mayroon kung gasto man sila at take I mean pagtaga na ang Davao Light, they were not able to serve the 12 barangays in the franchise area sa Bisuan karon ang 12 ka barangay tungod kay Latlo, kay Kahuyan, kay Nasang Tabukid. Kung kaya sila, ang ilang butangan linya dito, kaya gitawag na itong lifeline dito,
nga bilang tag 300 ang buwan at pagkakat ang buwan, malugi sila. So, yun na nila gitawag pa na siya karong undisturbed, unenergized, kanang areas karong graphic gaming pintan na siya sityo. Ang data like mismo, 85% pa lang ilang invitation level. Muna nga, nakaunin kayo na siya dapat, no? Dahil pasipatad din na siya to sa Davao de Oro nga, makinig ang participation. Ang ato ang cooperative ngayon, ang libro kasi, ang balaod, nag-ingon yun ang balaod ngadto sa 2069, o maski pa man sa ato ang balaod na Public Act 10531, nga ang member consumer ang tag-iya, although hindi kayo masaktan sa member consumer. Nga na tag-iya man may nga, wa man may maski 5 centavos at amot, ang atong balaod mismo nag-ingon. In fact, it took me a lot of times to understand, no? To dissect, to digest about that, no? Nga consumer, but later on to realize that cooperatives, electric cooperatives incorporate, electric cooperatives in the Philippines are designed, no? Gimug na siya para mahimong partner sa atong gobyerno, para mahimong dito utang o itagak ng proyekto sa gobyerno para sa katawan. Okay. Ang private company pwede ko implement sa programa sa gobyerno. Ang private companies pwede mo implement sa electrification program, barangay enhancement program, line enhancement program. Hindi sila pwede mo implement. Pero ang pwede mo implement is the electric cooperative. Libre nga gipanghatag nga kasugaan sa mga kabukiran, libre nga mga linya nga gipanghatag sa mga kabukiran na maski pa og logi maabot yun itong linya sa karon sa sitio electrification. At pila ka mga sitios na kabukiran karon nga nagsigat, gasigan siya, maski pa logi ang ato ang collection dito at ang tungod kay gi-subsidize sa gobyerno, tungod kay naa ang programa sa gobyerno, automatic ato ang gihapon silang buong patlan na ang mga program. I mean, the government, meaning to say, partner din siya, ang design yun siya ang cooperative. Design yun siya para maservisyo, design yun siya para mahimong partner sa ang gobyerno sa pagdala sa mga proyekto nga sa mga hilit-hilit nga sa mga walay muna-muna nga gatisan. Look pa rin. Ang privatization, ang ilang ganansya kung saan nga ito ang ilang ganansya, kung saan nga ito ang ilang kita, dili mo balik sa katawan ang ilang kita. Every time nga magasto sila para sa linya, every time nga magasto sila para din, let's say, mag-improve sila linya, ihapak nila, i-charge nila, ipatong nila nagbalik ito sa katawan. Naman parang sa ako wala ning gilakbitan o istorya sa inyo bago ko maabot o ito sa natin ng mga informasyon. Kung kaya gusto na ito mahibaw nga kanang ilang drive para privatization mangit ito sa tapos na ito mas hindot kami naon mahimo permanente pang pabilin nga mo ay ginyos ito pala. And in fact, we are also trying to trying to perfect now, and we are validating that now. Mas ato ang hatagan yun o pagtagat kaning huwag natin member consumer owners ito apag ng pagkinom, ito apag ng hatagan o mas higit meaning nga sometimes sa pag-usa. In fact, I will have a meeting today with the our management just to put up issue concerns. But anyhow, ang kinatibuk-an nato karon nga pagtatag sa Norberto Incorporated. Kasi miski tao nito og istorya aning mga tao na nagdala og na private decision. Ano na gid sila, dinagimintay siyempre baka na naka-commission na. So, di natin na sila na magsigig tinggit ang decision. Pero at the end of the day, worst comes to worst, ang pinag sila ra ang dili. Dahil sila ang pinag-decision. So, muna siya ang ato ang dapat nga munaon. But of course, manghangyo bisig mo ng tagay may nagload chance. Ano naman?
Pagod mo nga when there was a squabble in NECO for 8 years or 7 years, grabe ang naitabo. Grabe ang problema, mabitang sulot o tanin isip ng miyembro sa past more than Davao Tower. So, popular lang ka mga kaibigan, I will not dwell to that samot-samot na lang, popular lang ka mga kaibigan, of course, Ginoo nag-iba nato tungkol kay when we accept the responsibility at hindi na abot sa tuwa sa upan, it is not our right, it is not our wisdom, it must be the wisdom of God that we must follow. Mato, and then, at yung kanon, hangtong nadabot ang panahon ng reconciliation. Now, when we have that reconciliation, we shoot up the performance sa ang norte to separate ang pag-organito. Sunod kay gikan sa kategorya na E, gikan sa kategorya na C, nisaka kita nga sa kategorya 2019 na ito na first series, nisaka kita nga sa kategoryang B. Kanya, ang 2020 na po, of course, very early committed to but based on the performance kani team performance indicator, kaya atong gikuhaan the computation, ang 2020 na performance mo sa WA, it is that we are working as a matter of how many years and we have time sa task force to 30 in order to power of pagpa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 pagp
karon sa una ng brand upkan lima ka adlaw bago pa magtagad minutes, seconds or oras masalang iha pinat ang tama at kita na ay kanang sign kahoy na ato na daw address. Dili tinuod mo kulang kita supply, bastante kita sa supply sa kuryente. Ang ato alang yung mostly na kinunta sa brand outcome, yung barriers kata yung kahoy, palwa, palkata, lubing, ang itong dihat mo students sa kuryente. So, nakita nato nga ang ato ang Nordico karon as awarded long award ever since sukal na nagagubo, wala yung award na nakuha si Nordico Incorporated. But this year or last year, during the Ferreira Award, NEA awarding, o Ferreira awarding, ay nakakuha kita ng tulong mga award. And one of the biggest award is the Luminous Award, which from category, lower category, nisaka kita sa high category. I mean, pasalamatan na lang nato siguro ang Ginoon. Siguro pasalamatan din nato ang Ginoon na because of the risk of that, nga nang umot kita sa mga. Nitaas ang ato ang collection efficiency, may ato nga nakapos kamo sa upgrading sa mga linya na mga wires nga gagmay pag-islan, pag-datko, pero hindi lagi nato ang limited resources mag-agad makita sa kanang pag nato nga kanang capital expenditure nga ato ang compute every month. Pag ana kita o finance sa institution nga mo finance ato ano na to wala hindi na to bayad ana ang dagan no sa to ang sugang dito. Unya manami ko dugang ng member consumer owners na sa nato ang dagan sa sitwasyon karon. Kaya kung may reklamo, reklamo lang yun sa proper service kasi kung dito mo reklamo sa silingan, hindi ka siya masumbad, no? Kaya mas dagang ninoon ang gawin mo tungkol kay silingan. Dari mo sa ako, dari mo sa sila reklamo, no? Dari mo dalaan yung reklamo hindi kapagan dahil nato sa kasulbatan. Ang ato mga empleyado karon, siyempre, ang tawag na cleansing, ang ito ang agad no? Sa ito ang Nordico Incorporated nagkaroon na gid siya ng indot award ikumpara sa una. So mga kaigsunan, ako lang niyo mamito na ako sa itong mga member consumer owners na ako ang suportahan, ako ang lig-unon pa ang ako ang pag-suporta sa Nordico Incorporated ang bagong Teleco and keep on praying for us, of course, kung nga parang ninyo sa pag-ampo, no, nga mas makampot sa nato ang uban pa na ito ang itinguha
aron manindot ito mahatag sa Nobleco Incorporated ang 100% services, serbisyo nga walay puas. Makikita to ang Facebook account sa Mastig Kanlaon, pamagan ang atong mga emergency crew. Ilang hagin gipaya ang ilang makinagbuhi sa sila poste, mutamot og sapa nga mas isuyog ba kung para hindi mahatag mabalik ang kuryente nato sa mga areas diin dunay mga fault. So on, other than that, hindi pa ko gusto i-discuss sa inyo pero kung limited naman ito sa lahat ng ito nga na-invite ko sa interaction parang sa kapatidagan ang pila man ito at natindrila sa kapatidagan. Magpasalamat ko nga na-invite ko din. Salamat guys. So of course, Tagawad Alim, ay RC, Lugay, Tagawad, sa inyo tanan, salamat kayo. O niya, kung na ay gusto nga ito mga kaisunan, kung na ay nag-text din na siguro mga tana. Of course, kita, bago na ako tapuson ang interview sa inyo. So, daghang salamat sa inyong tanan dito. Daghang salamat. God bless us all. Mabuhay po kayo. Yeah, pagpamakitara, no? Anang isa pa ito natin ang pag-bihis, iluha, abli kanunay, si Nobleco Incorporated, aron makatag sa inyo para sa mga kasilitan. Yes. Salamat, may buntay sa inyo. Yes, mao ka to, but before ka mo out part, GM, adunay pangutana din ni Good Morning SB Alim o GM Soto. Ask lang ko kung napa ba tong Oplan Liwanag sa Nadeco? Thanks. Sugang Dagitab, no? Sugang Dagitab. Aha. Ang Sugang Dagitab, programa ni siya nato, programa ni siya sa Nobleco na naghatag lang og barato kanang balayron sa mga approachable sila. Labit sa to ang mga indigent, labit sa to mga katong mga tribo. Native. Sa voting lang, nag-voting, nagbibigay sa mga IPs. IPs. Ano siya katong programa. Ang Sugang Dagitab is 3,600 lang yung kailangan. 3,900. No? Yes. 3,600. 3,900. 3,900 lang yung bayaran. Nakalinya na ka dito o sa inyong palimalay. Yes. Kanya, dili parehas ang regular at makipag-kontrata kag electrician abtang kag 15 to 20%, no? Wala nga sinunday ko. By the way, no, ang mga electrician kasi, although affiliated sila dito, but they are not directly sa Domingo, kay basin o may pagpunta sila, malimit sila sa inyo, o mahal ka ayo, doon itagod kasagarang reklamo kasi sa kuha, na nakabayan na sila 50,000, 20,000 katapos wala pa abot ang wala pa niya gisabit dito sa ato ang opisina at iyang papeles sa electrician, ginagamit siya sa electrician ang inyong makaporta. Bawa na, pinagtagid mo nga ipag-yun. Pero gitangkan nato itong electrician pag-usanig, mag-facilitate sa inyo ha. Tamo na mismo yun ang facilitate. Amo ang gina-appeal sa ating orientation sa mga ipahigay na pre-membership sa PMDS para mas makuha ninyo nga hindi dahil yung labi na dyan sa itong Sugang Dagitab. Sabi, medyo na, puntas ng Reales, yes, you can still avail that program. At yung mga ito, makipag-alawin sa inyong member consumer officer, dinasimpangay, member consumer officer, makipag-alawin sa dito sa barangay, si barangay mag-imong resolution aron i-grant ang kanto Sugang Dagitab sa ilaha, makabutang nito, pila ka o nakaputang nito sa grant, basta makihap mo na siya dito sa mawala, magpakabutlamik materialis kayo, itungod check kayo ni at hindi lang ito ang takodi o hindi na ito sa ito. Yes. Ito siya. Maayong pagpasabot, no? Siguro naminaw karon na ato ang mga kaigsunan o nya mahangayo mig dispensa nga sa akong FB live, sayang daw kaayo kay di gyud maklaro si GM. Sa di lang mga igsuon kay mga ningkamot gyud ta nga usa ka adlaw mo lingkod gyud diri ang ato ang general manager tungod kay
ato yung hangyoon nga siya gyud ang makita ninyo, siya gyud ang mubatbat ni anang tanan kay sayang kayo part ang mga nasa FB Live dili ka maklaro apan sa radyo klaro kayo ka. So thank you. Mao ka to ang ato ang general manager nga active sa ako nang gingon wala naman siya sa politiko apan sa laing bahin sa laing aspeto ang naagapon siya nagserbisyo sa katawhan labi na sa Davao de Oro ug sa Nabunturan. So thank you again, once again, thank you my partner, thank you, ug sa sunod na po, God bless you, ug maayong buntag. Yes, daghang salamat sa atong General Manager sa Nordeco, Sir Mario Angelo Dodong Soto. Thanks sir sa imuhang higayon nga gihatag kanamo ug mahalipan na itong mga member consumer nga nakadungog sa imuha sa kahanginan. Puhon, SB partner mo Ato lang hisgutan karon no, katong gipang hisgot gipang gihatag nga mga mensahe gipasabot sa to hisgutan nato ni karon usa-usa. Yes, sa partner. Yes, so thank you part and sa next time again. Next time. No, mga igsuon, pasensya na kayong nagkahinay gyud no, hinay gyud ang diri sa ako ang live wala na lang nako putla kay sayang ang mga gihatag nga mga katikaran no, katikaran Yes, man gyapon and to. upon SB partner, pwede nila na ma-review sa atong Facebook sa official page sa ato ang istasyon sa 97.9 AFM official kay dito ang kusog nga signal kay Okay. naka wiretap ta dito mga higala. Yan. So pasensya na mo again sa ako ang nagatan-aw sa akong live no kay dito dato madunggan i-review ninyo ang 97.9 AFM dito official, ang official kay dito gyud nakatap. Mao na nga pasensya na sa nga nag-ingon diri nga di gyud kay maklaro Yes, si next time ato na nang itap sa account ni SB Alem Soto kay para jud mas clear pud sa iya ang ato ang audio mga higala. Yes, so mga isuon ang pangutana nga naapa ba tong uplan liwanag dili na siya uplan Yes, liwanag partner. but sugang dagitab. Oo. Unya, gusto na ko ipaabot sa tanan nga ang panawagan sa ato ang general manager kana bang nagpalibot karon mga tao sa Aboitiz. No, mga tao ni Aboitiz nga i-privatize ang Nordeco na nagnanawagan sila nga aduna sila privatization nga Yes, mga lakang no. Akong ipasabot ninyo nganong nanawagan kita ay sa iyang explanation ganina. Compare nato ang Davao City ug diri sa ato ang probinsya. Yes, SB partner. Ang Davao City kay moingon silang muhatag sila og maayong serbisyo. Okay, butang nato ngayon nana no, ilahag yung kung budgetan na nila. Apan i-compare nato matud pa ni GM ang Davao City probinsya lahira kay kini ngatong probinsya daghan mga kalubian, mga kahoy, unsa pa na Daghan taga pwede masinati nga kanang mga rason nga ma-brand out. ma-brand out Okay. kita. Unlike sa Davao City katong explanation nimo SB partner og ni GM tama kay to dinhi sa to more on kalubinan. Kalubinan ta. Kahuyan. Oo. Oo, nagalatay atong mga linya din nga mga parte. Oo. Yes, unya. Sa pila ka tuig mga igsuon sa kinsa may naka-observer sa pipila ka tuig, almost 8 ka tuig na nasamok ang ato ang bahin diri sa atong kuryente katong nahinumdum mo no nga dunay mga duha ka team murag ingon nana nga nagsige kung basketball pa away dito away diri. Pero sa laktod nga istorya nasulbad ra kini nagapasalamat sa Ginoo si GM pasalamat kita si Ginoo kay after that nasulbad ra gyud kini no unya karon pa nato nakita nga ang paglihok sa Nordeco ang mga crew labi na karon lang nato nakita nga aduna sila clearing operation nga nagsige na gyud kada adlaw night and day nagsige na gyud sila og panglimpyo labi na nga adunay mga mao man daw na atong problema nganong mo trip off og kalit gikan sa NGCP mga ison gikan kanas national nga mao gyud nagsupply sa ato mo brown out lang kalit nga wa ta kahibaw unya na kanang brown out nga diri sa to labi na tong isang adlaw nga nanawag gyud sa ko si Mamayang si Joy Baler nga brown out kay di sila kay Talawan manigngit-ngit ni si Joy Baler murag naiwakwak siyang kilid nanawag dayon din kita bilang swerte ta kay kita makatawag din ta dito nganong nag brown out pasigaan na please kay
o dili man ta makadali-dali tungod luoy po daw itong mga crew igsoon kay bisang gabiing dako ila gyud nang ginatan-aw Tinuod ug as si asa partner. dapit ang diferensya. Nanawag po si Elrem, no? Na ano po ko sa akong mga BFF diya sa Kabidyanan kay brown out daw sa ilaha. So ato dang gitawagan unya ang diferensya diay adunay na putol nga wire diya sa Kapitolyo. Mao na kana ang linyada dinha sa may Libasan. Yes, SB Sabi partner. na si Susan Rubio. Nanawag siya kay nagluto daw siya pansit wa na human. No kay ning brown out. Wa daw siya mapalitag kandila, wa po'y kandila sa tindahan. So mao to nga inana mga igsoon no. Unya ang nakalami din na ang nakagwapo diya kay makatawag kita. Sige daw be. Og i-privatize nato. Oo. Kinsa man atong matawagan? Asa man ta mohangyo nga pwede ba mi magpasuga? Asa man? Unya kay Aboitiz naman, di ba? Private naman. Diferensya ra kayo nga labi na ning ginag-offer ang Nordeco og kaning sugang dagitab. Oo, Mga tinuod. isuon akong ipasabot kaninyo nga kining atong sugang dagitab akong ipanawagan nga dili ka na tinuod nga nagpalibre si Alim Soto og pasuga. No, ato nang walaon dili gid na siya tinuod. Apan ang sugang dagitab adunay programa nga makales kamo magamay ang inyong mga balayronon labi na to nagrouting ba nagkanang connect og kuryente gibawal na karon mga igsuon kay ato kana isapod kana sa atong gitan-aw nga dali lang sa sunog no maka diferensya ra gyud kung ikaw mo igsuon nagrouting ka karon diferensya ra gyud kung ikaw mo apply aning sugang dagitab. Ibig sabihin, kanang sugang dagitab sa una, nakagasto mo og 15, 20,000, 25,000, kaya aduna mo mga private nga electrician nga gipang contact, apan karon makagasto lang mo almost 4,000. Imagine, 4,000 kaning sugang dagitab. Hinaut ko nga mapasabot ni Chairman Sali Abarte diya sa Purok Utso, kaya matod pa niya, imo lang tawagon, imong tapukon, imong mga consumer, imong mga konsumante, kinsa tong nagrouting, imong tapukon, unya, ayaw lang tapukan, ay social distancing, imong isulat, unya, maghimo og resolution ang barangay, nga kani sila, nagpuyo gyud dinha, unya, gusto mo avail sa sugang dagitab. And contact also Kagawad Romeo Ardipuela. Kay mao kana siya ang akong gihimong example katong isang adlaw nga dali ra kaay napasugaan tungod kay ni-apply siya ng sugang dagitab unya pinaagi sa barangay, of course sa labi na diri sa barangay poblasyon. Good morning to Cap Debitan, no? Ginaagi sa barangay, sa inyong barangay, sa tanang barangay karon nga naminaw, 28 ka barangay, pinaagi sa paghahatag ninyong resolusyon, unya maaprubahan dayon diya sa barangay, mao na kana nga naapil na kamo sa sugang dagitab. So katong mga nagrouting, naano mo'y kanya-kanyang metrohan, di ba, Chairman? So diferensya ra gyud kay no, but anyway sa naara gyud tay panahon nga adunay magpasabot ni ana diri kung dili man si GM kanang tigpahibalon nila sa about sa Nordeco. So thank you kayo no sa higayon sa kabisi sa akong igsuon akong partner no nya daghan ra ba kay nangutana partner abi nila magulang na ako si Gemini. Magulang na ako si Gemini dili no pero ay lang magsaba. Dili lang mas magsaba. gwapo pa kong Gemini. Ayaw magsaba ha? Ayaw yun magsaba. Ato-ato ra yun ni. Sikreto ra ni nato. Pero mga igsoon, manghod nako si Dodong Gemini Soto. Yan, manghod nako na siya. Tangkad lang na siya. Kaya naliwat man na siya sa mga minsidor. Tangkad na. Yes. Mapili ra po dahil. So, ana siya, ang atong mga pagpasabot, dili kay nato sayang, no? Kay kanang wala gyud siya na dunggan sa live nato apan sa radyo klaro kay siya. So Yes. Ma'am Emma Tan, sorry kay ma'am nga wala kay siya na klaro pero pwede ninyo i-review, pwede ninyo ibalik og paminaw ang katong mensahe ganiha sa ato ang General Manager sa Nordeco sa pinaagi sa Atong Facebook account SB Partner sa 97.9 AFM official na dito naka-connect man gud ato ang linya dito live sa atong mga computer. Next time ato ang i-connect sa computer ang account ni SB Alim para mas clear o loud ang inyong mga tingog higala. Yes, kaya akong panaad sa inyo, ato siyang ibalik, no? Ibalik gyud nato diri aron masabtan gyud. Labi na kay matud pa ni General Manager katong pag-energize namo sa barangay mainit nga
swerte kita, oportunidad na gyud nato ni tungod kay ang general manager taga diri gyud sa ato. Yes, partner. Matud pa niya nga gi-priority gyud niya labi na nga taga nabunturan siya, no? Tinuod. Nya aduna pud siya pagpasabot nga sa unang panahon ang naka-avail sa sitio electrification program maulang kani ingon ana og inana nga lugar. Mga igsoon ang gilangkuban sa Nordeco mao ang gikan ta sa Samal, sa oo. Del Norte ug sa Davao de Oro, so dako kayo ang area nga Yes, ilang SB gilangkuban. Mao bitaw usahay kanang nay mag-post nga brownout na sad mga suko. Okay ra man nga mo reklamo tano pero ato pong itimbang. Oo. Luoy pud baya ang mga crew nga ni kat ni ani. Nganong luoy kay isa na di akong pag-umangkon nga mo kat gyud. No, nakabalo jud ko sa ilang ginabuhat. So Yes. mga igsoon, matud pa swerte kita nga ang general manager taga-atua kay tungod aning panawagan nga privatization nga i-private na dili na kita makatawag ni general manager nga general manager dako ka ikog bayro nun pwede ba ni nako hinahinayan kada bulan nga maura ni akong mabayaran general manager sir Dodong pwede ba ning ako lang ning magbaligya sa kog baboy sunod adlaw yung ana dili na kita kaya ngo labi na tong natay yang ngo team dili na kita kay nana SB Alim naputlan ko og suga pwede ba ning ibalik na ako SB Alim kay na ako dire pasyente nga Yes, hupakon oo. dili na ta kaingon na mga igsuon kung mo okay kita mo uyon kita anang privatization so kana panawagan namo diri pod sa akong partner nga magnog gyud kita niya na mga igsuon no dili gyud kita mosugot apan katong gusto nga magsige na lang tagsiga kay dili gusto brownout ato ka lang hangyoon nga please magsinabtan na kita kay pareha gabi nag-brownout og galit aduna katoy natumbahan mga igsuon unya pagtawag nako gingon pa si Engineer Zunyo SB sorry kaayo kay adunay ingon ana o kanus karon dayon amo nang giatiman diri ingon ana lang unya naay mga nanawag sa ko matubag nako sila tungod aduna kitay access aduna kitay naay tawagan dayon unya i-private nato matawagan ka nato sa Aboites tawagan na imigo mo chairman mao na siya lagi no kaysa may nakailaan na nila pagpasabot lang ni nato mga igsoon Yes, no lagi tinuod ang ato ang mga member consumers karon nagay nahinay na punta og hatag og mga impormasyon kabahay ni ana galing pipila ka adlaw karon makig-uban atong general manager sa atong mga member consumers sa tanang mga member consumers naman tay mga officer per barangay na ipanagtapok nga buhaton dili panagtapok nga magtapok lang tagaag impormasyon ang atong mga member consumers kung unsaon nato na pagpakgang ang ingon ana nga mga ginabuhat karon na SB partner kay nindot kaayo nga ang mga member consumer jud ang makabalo sa tinuod nga kanabang impormasyon nga ihatag jud kanato sa management of course kay General Manager Mario Angelo Soto sa ato ang mga member consumers. So mo na atong atangan mga higala. And of course malipayon ta nga kada bitaw na atay problema sa nabunturan hinanali kayo ang solusyon kaya kumbaga pa duol jud ta sa kamatuoran napa si SB partner nga andam kay moalagad labi na sa atuang mga concern no hinahinay lang tano mo nga nagingon partner na dili na to pwede dali-dalion ang ang panahon ug ang kapangitabo kay ang atong mga employee po sa atong Nordeco pipila lang ba dili na to pwede dali-dalion ilabi na sa ato ang mga crew ilabi na sa ato ang mga manager pasalamat pug tagdako kang Marites Zamora no diri sa ato ang distrito or area 1 man siguro area 2 ba ning ato kay sa mga concern bitaw labi na nga pasalamat pug ko sa ato ang mga crew nga si Boy Pongkol ug si Norbert Bastatas nakalimot na ko. Ayan, good morning ug kasensya na mo no kay murag nadala lang ko kanina katong akong gi-mention nga company dili dito siya mao pure foods pure foods sa corn beef dito atong gisgutan but mao na siya ang kamatuoran mga igsoon murag anak man gyud na magpasabuta unya mura og kanang ato ang bansay-bansayon gayud og asa ta diha pa so mayo lang ta nga labi na diri lungsod sa nabunturan nga kanang mangreklamo pasalamat na lang tanong nga dili pareha sa una mag-run out mo abot og tag 5 days 1 week
Tinuod. Moabot jud karon isa ka adlaw sa isa ka Taas adlaw. na ng taas na kayo ang taas na isa kayo ka na SB. adlaw. Kay karon action agad ang ato ang mga crew sa ato ang Nordeco. Yes, so mao nang ani mga igsoon kay ni saad man ming pag-abot sa panahon basig palikon nato diri si GM sa paglingkod gayo diri aron makita ninyo siya, makaron ninyo pag-ayo wala nay putol-putol ug ma-compare sa ninyo kinsay gay gwapo sa among duha. Kana mao na. Ayo lagi sama. Ato ara gid nang ato ara na ba sikreto ra na nato, di ba? Sir Eleno Lasay, ato ara na ha. Good morning wad. Pa-shout out diri sa Barangay Panggutusan. Nagtan-aw karon ang igsuon sa atong kapitana Recolita. Kanaway. Ayan, mao kani si Eleno Lasay. Good morning. Good morning, loves. Joe Pasolano. Good morning ang isa na pud sa amo ang kaubanan sa kaning Dabber Cards nga walay lain tag iya og tag dumala sa Basilios katong mao kato akong giingon nga kung gusto mo magpakasal na chairman. Oho, adto lang mo sa Basilios kay lami kay ilang venue, garden wedding, lami pa gyud ilang mga pagkaon. O ayan loves ha. Yan mao kana ang tag iyag tag dumala si Julpa Solano, my loves. Kuan kanang nani siya problema chairman pero unya sunod na lang nako isulti unsay problema ani niya. Okay. Yan, good morning. I hope nakadungog mo Chairman Sali sa iyang tubag. And hello sa tanang taga Porocotso. Shirley Persigas, good morning, watching from Valenzuela, Marulas, Manila. Hello to Ma'am Shirley Persigas and thank you for watching Amping Kanunay. Rosemary Cabrera, Benaire, salamat Kanunay o belated happy birthday sa ato ang Vauci si Pikay. Yes, si Madam Pikay, belated happy birthday. Yes, and yes, of course akong partner nga namina ron. Siya nagtawag sa ko nga dili jud maklaro si Gemini. Good morning to Judith and sa akong mga anak, si Angel, si Hirumi ug si 30. I love you all ug ayo-ayo mo kanunay. Yes, klaro na ang tingog sa radyo. Klaro ayan tingog sa radyo pero sa FB Live ako nang napasabot ganyan. Thank you ama. Ang akong manghud nga Yes, palangga good morning ma'am. Si nagtanaw sa to si SB Bob Mirasol, good morning sa Sir Bob. Good morning, Bob. Ang ato ang kauban gayud sa lihok. Kauban sa ato ang pagpanerbisyo. Sir Bob, good morning. Thank you for watching. Hello dia sa lungsod sa Mawa. Oo. No, ilabi na nga kauban na mo gahapon si Congressman Roel Peter Gonzaga sa pag-turnover sa bleacher sa stage dia sa Barangay Manat. Yan, and again, mga igsoon, Maksayon Kapa, if you are listening, hapit na masolbad atong mga problema dias Purukuno. Isulti lang dia kang Dudong o good morning og sa Agunod family. Thank you for watching. Abigail Jimenea, good morning Mahayahay Village. Yes, good morning. Kanunay kong magpasalamat sa inyong gugma og suporta labi na sa akong adlaw na tawhan nga ni Anhigyod. Naghatod jud og love gift si Queen. Love you Queen. Og hello to Emma, to Maring Emma, to Paring Arnold. Yes. Si Hervey og mga akong kinugo si Chinchin, si Chad og si Kian. Good morning og amping mo kanunay. Yes ma'am. Again, I'd like to greet also again Ma'am Emma Tan. Good morning ma'am. Salamat sa kanunay. Ako gining palangga nga teacher, English teacher. Ganahan ko ani niya kay murag si mama ba. How guys pronunciation? How guys English speaking. Ma'am, hello ma'am. Remember na ako si mama sa imo ha dawing mag-in-English na ka. Kay katugod ako magpapa sa buhi pa day. Okay, sorry. Yes, partner. Yan, kato sila. Amo galing na isgutan nga. Kana sila maglalis, magampo no pagka 4 o'clock, mag-grocery. Pagkatawad, mga tawa mi kay ang yun ako mong kamaglangan ko Juni Soto. Maglalis naman na sila. Fatang may mami. Maglalis sila pero in English ilahang away, lalis. Dili gud away nga unsa ka na bang social lang ilahang lalis. Na argument ingon na pero mag in English sila mo na ma-remember na ko sa Ma'am Emma Tan. Yes, Hello good morning, Ma'am Emma. And hello also this morning to Rene Tagalog. Salamat sa kanunay ug labi na sa katong ato ang mga tigpaminaw gayud, especially yan, good morning Tito and Chairman Raul, and especially sa inyong on-call bisita JM Dodong Soto from Queen Abigail Jimenea. Yes, good morning. And yes, Bunso, good morning Bunso. Nakatanaw na gyud ang amo ang kauban sa Dabber Cards, no? Yes. Si Wendy ng Bunso, and belated happy birthday isa pud kini sa amo ang member sa Dabber Cards.
nga mo'y pinakabunso na mo kay pinakakamanghuran man. Kung nakakita mo sa among FB live mo to si nadito si Wendy Nang. Thank you for watching. Yes bunso, lami gid ang saging no, nalilupak. Mag-order ta ingna lang ko ha. Mag-order ta kay atong ingnon si Belen. Yan, lami kay. Thank you. And also thank you to our Vice President sa Dabarcats, Nori Bation. Vice, nakita na nimo akong gi-post sa to. Sa nasuko si Jane. Vice, hello Vice. I love you Vice. Thank you for watching. And mga igsoon, hapit na wala na kitay oras. Ato na lang ihatag ang pangutana. Yes, ang pangutana mga higala. Yes, ang pangutana. Of course, mao man gyud to ang atong pangutana, no? Pero nag-una-una na ning isa dire, no? Oo. Yan, ana jud. Hello guys sa ato ang Parok Chairman sa Libasan, si Parok Chairman Sheila. Yes. Chairman, manawag ra ko nimo ha, pero ako na to siyang giingnan. Yan, mas grabe og dugay musiga ang suga sa una, suko kay siya ng mga tao lagi nga magbagut-but, ma-brown out. Sige lang, normal gud na siya nga magbagut-but, pero ayaw lang mo pang malikas sa ato, ano, kay atong iampo na noon nga wala untay mahitabo nga kadautan sa atong nga crew, labi na sa nagaayo, nagkat-kat sa mga poste nang atubang karon sa unsa may dahilan nga nung nag-brown out ta. So adunay comparison mga ison sa una tag 5 days ang brownout, karon dali na lang kaayo. Pero kanang ginabuta ako yung ipasabot ninyo kay nakabalo naman ko kay naana di ako isuon sa Nordeco, kabalo na ako kaning kabalo pug ko kay ginasultian ko ni Boy Pongko, gisultian ko ni Norbert kanang mga naa sa Nordeco nga kanang magpatay sa siga ang kuryente. Dili na sila atuang, dili na dirigikan sa atuang kundi sa NGCP. No, NGCP ngunana. Unya kanang magsiga, trip off, trip on, kana siya gi-off. Gi-on na sad kay atong tan-awon asa man jud dapit ang brownout, asa jud dapit ang diferensya. Mao nang kada area adunay mga panghitabo ana. Ang ako ang advice, kung mo brownout gani, dalian na lang ninyo off ang inyong plangka. Ana na lang siguro no, mas the best way nga atong buhaton kana gamay ra kay na, pero mga igsoon may balar na nato sa umaabot nga adlaw aduna kitay bisita diri nga inyo jung pangutanon, sir nganong magsiga palong man ang sugay nga nana aduna yung mga mutubag ana. So good morning tungod kay wala na kitay oras. Yes, ang pangutana ibigay, isulat, ihatag ang tinuod nga pangalan ni SB sa atong bisita karon nga General Manager sa Nordeco. Text kayon tinuod og kompleto ha. Complete name mga higala ug pagkapinipog number ninyo. Diba? Oo, kaya para maludan sa tuang SBI partner mga higala. Yes, good morning Dang. Good morning regards to Mama Flora. Nagtan-aw karon si Dang akong palangga nga manghod sa akong barkada si Gardo. No lang jud ko kahibalo SB alim na ikaw ang magulang. Binago manghod ka ni GM Soto. Yan, sunod. Yan, thank you Jen. Mama na tinuod good pero mabitaw nga bag-ulang pod mo nakabalo sa akong tinuod pangalan. Mag-istorya tag sunod Jen ha kay gusto niya sana mi dire kay hapit na alas 8. Unya nanay nagtubag din nga ang iyang pangalan dawi Mario Angelo M Soto. Sorry kayo kay wala kay pangalan no, nagtubag ka. Yan, nagtubag diri answer Mario Angelo M Soto, General Manager sa Nordeco. Yan. Good, congratulations. Nakadaog na gyud ni siya. And Lucy Pancho, maayong buntag mate. Alim Soto pa shout out sa Osana family sa Davao. Salamat. Thank you mate, Lucy Pancho. Classmate gyud ni namo ba og kanunay nagatanaw. Good morning Pilipinas. Nara siya ang pinaka naghahawd sa kagahapon. Mao na siya. Ang biding-biding. Pasayamon niya ang barangay Kagawad. Pasayamon po niya ang SB Kagawad. Nitawag dayon ko pila. Highest bidder anak ko, pero wala man na dayon. So good morning Taren, congratulations sa Barangay Manatmon. Thank you kaayo. Thank you Congressman Roel Peter Gonzaga sa nahitabo gahapon nga turnover sa bleachers o sa stage. Yan, thank you. Again, thank you Lorena Galagala Obeha ang pinakakusgan. Hamis pa yun. Naka-yellow, naka-Miss Prada
sa barangay. Ano din naman yung title diya. Ikaw, it's an M. H&M. Yes, good morning, Neri Bermejo. Good morning, gang. Ang ato ang gagawa din na sa New Cebu nga. Yes, good morning. That's Koylin, good morning ha. Good morning, Koy. Wilmer Turing, good morning. O good morning, Kuya Alim. Pa-shoutout ko, Kuya, sa akong mga classmate diha sa college. Sila si Rogelio Rufano, Jerry Cadiz, o Ronnie Gobok. Thank you, gikan ka na hanggang or Zoraida. Dum-dum. Unsay pilido na ni mo ronda. Good morning, SB Alim and Judith from Mahal and Lisa. Yes, Lisa, happy birthday belated. I love you or we love you from all of us. Diya sa gusto mo mga onog mami diya sa Tagum sa Sara mami. Lami kayo nara din na diha si Liz Ramirez. Again, good morning og belated happy birthday. Jan Predo, Nordeco, JM Mario, yung answer, nag-answer na si Jen. And napoy nag-answer sa tuang linya, gikan kay texter 6677, General Manager Mario Angelo Mensidor Soto, siya daw si Meva Albit. Okay. Yan, congratulations. So, mga igsoon, usbunat ko, karumbutaga, daghang kaing salamat kay bisang paman sa atong signal, apan nadungog nato ang tingog sa atong General Manager sa Nordeco, o kaninyo nga nakiguban ka namo. Oh, yes, mga hangtod higala. na pod sunod higayon, ugma pohon, atong paningkamutan gayod nga namali lang dahil may connect. Sorry ha, kay bag-o manggod ta. So paningkamutan na next time, loud and Yes. clear na gyud ang ato ang FB Tinuod, Live. SB partner. So tanan, labi na sa akong rubber cards, sa ato ang Vice President nga nitanaw gyud karon, Nori Bation og sa company, labi na og good morning og salamat kanunay sa inyong suporta sa tanang nagtanaw sa FB Live, sa tanang mga nanghiminaw Naminaw sa sa mga radyo. Yes, maayong buntag og mabuhay ang lungsod sa nabunturan, mabuhay kitang tanan, amping kitang tanan. Thank you and good morning. Yes, mga higala, wala na tayong oras sa itong panag-uban, mga higala. Malipayon ta nga nakiguban kaninyo. Gikan pa si SB Alim 6:30, wala ni hunong-hunong. Up to 8 in the morning. Kini ang inyong ubos nga higala sa kahanginan. SK Chairman Raul Luntao, of course, akong partner, SB Alim Soto sa itong programang interaksyon. Sa ngalan sa itong tagiyag tigdumala sa CBAnan, Kagawad Alexander, Pitalcorin Agustin. Kini ang programang interaksyon, ang katikaran sa kabarangayan o katilingban karon. Dalagon ng Diyos ka maguban ka natong tanan. Bye-bye!